Good morning guys. Atong tips karon. Muna siya gitatawag nga catch and shoot. Catch and shoot. Practice. Muna siya. Muna itong basic karon. Dali na mo kayo siya. Pasa na ko. Sample. Shot na yun. Shoot. Yan. Yun ang tutorial natin ngayon. Okay. Oh. Mga bago. Ay, bata. Ay. Tara na. Oh. Agoy. Oh. Dirada para. Nice shot. Terong isa. Petag bulaw niya. Oh, ano ba? Okay. Out. Anak. Ini. Jauh, ay. Kita kan. Siap. Ayo degan. Mana wa? Degan. Oh, siap. Mga pasa, mga kalit, mga pasa agad. Di ba nag-ingon nga? Hinay nga pasa, kalit mga pasa gini. Dagan. Oh. Ano nga og? Dagan. Ano nga? Usap. Dagan. Ana. Ang bakit? Mana jam shot ba? Game. Apa? Nice. Mato. Assist mga kuan, mga assist mga blind pass sige. Sige, sangit isa. Okay. Hey ka. Oh. Blind pass. Dagan. Ayun mo siya guys, black shot muna siya guys, black shot. Paso na ko ang bola. Aggressive nila. Catch and shoot. Na i-block na. Okay. Anak. Oh. Sige. Ya. Play. Atas sa block. Pwede mo kamu paduol, pwede kang palayo gamay, anak. Okay. Kamu enggak? Nah, open tayo. Boarding. Karon guys, boarding na po ta guys. Boarding na po itong kuan ron. Boarding na po. Dili mo na ring ang shot. Kailangan gamit og boarding. Tama ni, sample ha. Pro shot. Okay, boarding. Dapat para gamit og boarding na. Ito layo gamay. Dili mo magring turing, anak ring turing. Dapat boarding jud, anak. Oh, anak. Meron pa niya ako mga sakop nako pero ako alangan ni nga sa pagulit sa bola, maayo sila. Dribbling, shooting. Hala gagmay. Masagay importante dia nga buhi. Oh, ato. Sabat dali sa.
banda anak ko ito dali. Dali mo banda barang apo i-boarding oh. Ara po apo yana. Dali banda. Ya. Masih agak dapat toh. Sige. Boarding. Catch and shoot boarding. Catch and shoot. Ya, boarding. Use boarding. Okay. Ako, dili mo kayo nga ha. Ayaw, gilay, pero lagi ba champion nga sa una pod. Awal sa team sa una, Irbo. Kubaro ng Irbo, ang minimum ng Irbo. Kubaro ng Irbo, ay tawag nga Irmbuang. Sige. Oh, anak. Siya. Try use boarding. Oh. Ano ba? Nya. Tulog ka na ito para mataas. Ha? Ikaw do. Ako di man ko ingon nga hawd ko modula pero unsa man ang kuan? Unsa man mo nakatunan karong taga? Unsa may nakatunan nimo? Lingaw nya unsa pa? Gwapo ko? Di mo gwapo. Kanang nakatunan nimo karong taga sa atong tutorial na to. Liap unsa pa? Basketball. Basketball matong dula. Liap unsa pa? Catch and shoot. Kusgay mo tingog. Malipayon ka nga nakakaton ka. Malipayon. Malipayon. Nya imo na i-career ang basketball nya. Nang karong taga. Liap. Liap unsa pa? Jump. Jump shot. Di mo katawa. Unsa pa jud? Sino to ang kineng tungkuan wa? Unsa kanang? Kandra. Kusga tingog kusga. Kanang unsa man? Catch and shoot. Shoot. Oh. Nya unsa pa? Boarding. Pila edad gini nimo gani? 9. 9 oh. Dapat ngani nga pangidaron. Ug basic sa basketball jud. Di nya ora to. Ha? Nya sabi kasulti nimo. Salamat pa. Kusga. Unsa man yung kasulti? Gi. Tudlok ka na. Tara nga kusga. Salamat Salamat. sa pagsuporta Suporta. o pagtudlo ka na mo. Oh, sige. Nya God bless na yung duha. Nya kuan jud ha, magpatuo permente ha. Dili ingon nga magbabungol-bungol ha. Sige ako nang Picasso yung dunggan. Sige na. Nang maligo ta. Pahulay.